Oh, kalami na kasdagan ba? Oh, usog na gid kay siya, sampak na gid siya. Oh. Usog gid kayo. Hello mga ka-DI, may adlaw sa tanan. Nata unit karon at DA64W. Ang issue ani is mag-misfire ni siya kung magdagan ka. Pag maabot siya og 3,000 to 4,000 RPM, mag-misfire na dayon siya. So karon ato na siyang check up kung unsay hinungdanan ang sintomas or sakit kung unsay at makita nga pisa nga problema ani nga sakyanan no. So karon ato na siyang paandaron. O karon no, pag andal na to sa iyang cold start, taas kayo iyang idling no. So ang iyang minor taas kayo. So naagi problema ani sa iyang system. So sige lang ato lang yapon ni siyang check up kung sa problema ni. So subay og maayo no. Kung ato po siyang i-revolution, no, wala may problema sa iyang RPM. Tuloy-tuloy man, kasi mula pa siya sa 3 to 4,000. Wala may mag-misfire niya kung atong i-revolution kung naka-neutral, no. So, karon ato ni siyang i-try o root test, no. Karon makita gid nato og asa gid siya dapit nga mag-misfire aron maklaro nato og sa atong ngayon buhaton ning unit, no. Okay. Okay, nakita gyud nato nga naagay mag-misfire sa around 3,500 RPM, no. So medyo mo-action jud ubos ang iyang RPM no, na naagay misfiring sa atong sa iyang makina. Samtang gadagan no. So sa lang at least nga na natin idea kung asa na to siya tirahan no. Okay. So karon guys no, ato nang nabot na tayo sa atong igarahian ganiha. So karon ato ning jackan no, kaya napagitay pinaka last nga test nga atong i-initiate ani nga sakyanan no. So atong i-jack ang mga ligid, atong isaka tapos sulayan atong engage nga naka-lift up ang yang ligid no. Kung say resulta ni. Alright, atong pandaron ng makina. Dayon ato sang i-revolution no para mo kuha ang iyang makina no. So ang iyang RPM mo kung naka-neutral wag sabid no. So karon natong i-drive. I-try na itong drive kung naabay makita na itong misfiring samtang naka-lift up ang iyang likid no. As for now guys no, wala good no, wala yung misfire niya. So tuloy-tuloy man gid yung RPM. So as for my diagnosis no, ang kaning iyang coil may problema ani kung so karon mga kadiay no atong pagkuha ng mga cover aning spark plug o ang source coil no, kaya atong check kung unsa problema aning atong unit. So karon ato na yung panghinluan ng kaning area.
O karon mga kadiay, nakita na yung mga coil, no? Kanang tulong ng coil. Ato nang i-check kung asay faulty ana nga mga coil or spark plug ba. Tanaw na to kung ang coil niya di ba weak. Na ikurente pero dili enough nga magkapa-ignite sa atong i-feed nga fuel sa chamber, no? So as my diagnosis sa atong source coil, nagi weak na duha ka source coil nga weak, no? Na kuryente pero di good enough, no? Nga makapasunog sa atong gasolina. So aton lang alisdan sa tulo ka buhok. Actually, this is surplus food pero goods pa kayo. Okay, so ato nag-change, no? Dayon ato diyang i-sulay i-start kung maayo ba yun ang atong source coil nga nataon. So atong i-start ang engine. Wow! Okay kayo yung idling, no? Naras around 1,000 RPM. So, kani mo goods kayo yung minor or idling sa atong makina. Okay. Oh, umanatag taod sa mga spark plug itadi, no? So, ang buhato na to is mag-test natin na kuha na po na po ang jack sa likod. So, grabe ka, tipas pili ni manita nagkuhan. Pero, okay lang. At least makatabang po na natin kauban. So, karon, ato ni siya ang test. Okay, so, tara, okay na. Okay na yun ito, bro. So, karon no, nanato sa highway. Ato rin siyang i-try o padagan o ka ng pinaka-top speed niya kung kaya na ba niya yung top speed, no? Siguro mga top speed na kuha niya mga 70 or 60 or 80 ba, no? So, kaya gamay raman eh. As for me, top speed abot ang sa uban 120 siguro. 120 siguro ilang top speed. Pero sa kuha hini-hini lang, no? Kaya gamay mo kuning makina. So mag top speed lang ko rin mga 80 or okay na. So, i-try lang na to, no? Kung okay na ba gid siya, okay na gid ang dagan. Okay, so sulay na to na tagli sa dalan, no? Sa highway na ta. So tara, sulayan. pero na atong camera, no? So, atong i-try. Atong i-pagkam sa drive, no? Napadrive na ni siya. So, okay? So, atong tanaw na iyang dagan. Alright, so, atong sa padunga, hinukon para di magsaba. Ano ba, no? So, okay. Wow, talapin na mistakan ba, no? So, usog lagi kayo siya sa kapag-isar, no? So, pinigayo. Hindi lang tagay. Labi ka, gusto yung dagan, no? So, atong i-try. I-try yung overtake ni sa mga buwan na sakinan. Okay, i-try na to overtake ganing. So, isod man di ay. Pero at least kusog na ba siya? Isog na ba yun? Pumao, isog na ba siya? Alright, so solba na siya, no? Makasaka na ni sa buwan na pumabungtod niya mga dalan. Okay, oh. Ayan, ang turbo, perting suga na. Sige, nagbalik pa. Oh, murag sipon. Oh. Alright, so grabe na kaagwa ko.